Ayo! Kay bay. Mura magway tao. Ayo! Mura yung way tao, bay. Ayo! Asa bay ato? Hapon na ra ba? Gapagdigamo pa bay ami sa among panihapon, sa among ipanihapon karong gabi eh. Sa bay ato nga ka sayo ba kaayo? Sa magkapanaygon? Layo ba kan December dong? Dili te kanang nasi Ivana di ate. Naaman! Sa bay tuyo nimo kang Ivana. Gusto ro po ko makita niya te ba? Sa di ngalan nimo di ay dong? Ay, ako rin si Kante, Lidip te kanang Lidep? Sa bay tuyo nimo kang Ivana, Lidep? Gusto lang ako siya makita te ba kay gimingaw namugay ko niya te gud eh. Hoy, ano na kada? Di pagkon. Nya daw be. Nakay nadala din na. Kay ako ra ba dili ba ko mo dawat og walay madala. Lebay na karon nga ting panihapon na namo. Wala lagi ko'y dala lagi karon te. Ako gyud taong dala karon te. Ako ra gyud taong gugma para sa iya. Daw sa akong lutuon karon. Na, mukilaw ra ba ning inahan ni Ivana og atay nga walay suka-suka. Uli na lang po ko te. Kanang salamat na lang kayo. Paula na dito dong. Fidel! Uy, Fidel! May loves! Unsa Fidel? Palidip-lidip pa ka unya Fidel man ang anak ko. Paula sa inyo. Wala kay pulos. Dili ko mabuhay sa imo. Ang akong anak mamatay sa imuhan. Makutasan ako anak niya. Wala kay dala. Itlog na imong dala. Dili na madawat diri sa mua. Paula, paula, paula. Ikaw sa pagbata, pagbata, pagbata. Pagbata. My love! Sus, ayaw ka taranta. Dili to maluwag ang iyang kagwapo. Balik din my love, Fidel! Sa si Bana. Ang iyang kagwapo, ang imong gugma, dili na nimo malungag. Praktikal na kakaron ni Bana. Kinanlan nga, ikaw mabusog. Ako sad mabusog sad ko. Kita tanan mabusog diri sa balay. Ayaw ka balaka. Kaya na ako gipares nimo. May patanong lang tunong anak ni Pidjong. Katong anak ni Pidong na lang. Kay ngano, mananagat ang bapa. Kuan kay to kanang buhit na kay kita adto kay kanang dagang abunda kay silang isda. Kato na lang. Kato na lang. Bagay ko anak niya Fidel maoy. Ay sus, mawala na lagi na ibanan. Dili na, ayaw na to. Wa to'y pulos nga tao, itlog ray dala. Yan, dili karon gipangutanan ako sa dala, itlog ray dala. Ayaw, dili to maulungag yang kagwapo, dili to nimo imong gugma, dili na nimo malungag, dili na mo maluto. Ayaw, pagkuan pagmata ba, pagmata, pagmata. Pre, pre, naa si Ivana diya, pre. Kinsa man ka? Mamisita lagi ko niya, pre. Bisita ka? Oh, misita ko, pre. Na diya ba? Adto sa ko, pre. Oh, nada pre. Ayo. Ayo. Mantog ka na naog kabo. Bawo ko isda. Ayo. Eh, naa si Ivana diya, te. Ayo. Uy, Uy, te. uy, uy, di ba ikaw man to anak ni Pidong? Oh, ako, te. Ano, uy, sa imong dala? Isda lagi, te, kay bukat kayo, te. Hindi Ala. ka lang minanaga, te. Ah, baba, sisi ate ko. Uy, kay, alo, uy, galang ginog ko. Ala, kadaghan, ani, sakit ka bakit? Lantawa, te, lantawa, te. Hala! Muni akong ganahan! Agoy! Daghan Buhi kay kay isda mi ani ba kanan pamilya namo. Tibok pamilya namo buhi lagi. Mo gid akong ganahan. Halidong, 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 halidong. Ali, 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 ali. Ali, unsa imong ngalan dong? Ako si Conte, si Romel G. Ah, mo ba si Romel G? Dili ka Romel, dili ka Romel, dili ka Romel. Ang ako laging anak kay Uan. Uy, baby girl, nasa man ni si baby girl na ko, te. Gahilak lagi. Ay, nay na mi si. Unsa man ni siya maoy, hikap-hikap man na siya maoy, manyakis man kayo ma. Pagbuyo gud na ka ng Inday. Unsa Ngano man kaday kay ka, ibana baby uy? girl? Ngano Sakto na na siya, uy, sakto na siya uy, kay parison kay mo ana niya kay ano. Ganahan kay ko ani niya kay kanang mangisdaay ba. Mabusog atong pamilya ani. Kanang mababuhi ta ani, tibok na tong pamilya na mabuhi na ta ani. Sakto na siya uy. Ikaw kay Baby mag ka to. girl. Ay, ganina naghilak-hilak siya kay nay namisita diri ganina nakatagbo atong tawo ganina nga kuan nakatagbo nimo. Ay, oh, katong gwapo kayo. Gipalayas nako. Way dala itlog ray dala. Ay, mao Way dala gipangutanan nako nga unsa may dala nimo dong? Wala ko no siya jam mo. Nya unsa may unsa ko niya malungag to niya ang kagwapo to. Malungag niya maluto niya yang gugma to. Gugmaan kay siya. Grabe ka Baby gugmaan. girl, diri ra ka sa ako ah, kay mangisdaay man ko. Ugma managat na pug Oh, ko. ganahan kay imong papa ana. Oh, Day bana. Daghan kay kog isda. Kasi ang iyang amahan ana malipay gyud kay mahilig atog kinilaw. Baby girl, biyain na to siya, baby girl. Ako na ipuli, baby girl. Uy, uy, kanang Dongji, ako sa siyang ipailis Oh, Dongji ha. sige, sige. Kay wala Ay, naman na, nila kailis ganina. Kanang siksi kay Ay, tiya. ipailis na ko ni siya, ipailis na ako ni siya ha. Maka-score na pug ko ani ba. May ning managat ra ta. Kay maka-score na ta. Wala to na ako to be. Manawag ra to. Pagpapabana kay ngano na. Ikurbi ang paglaom sa papa nimo na. Lagi ko gusto ani ma oy. Ikaw pagkumanta ka na kay ano lang nak mabusog sa mino na, mabusog sa mino. Ikaw rin gusto mabusog na kay kami na ang papa nimo na igutom na. Lagi sa Ay, wala. Dawatan na siya na kay kanang ay wala siya nagutang na sila na. Kasi kita lang oy. Tuwato na nako oy. Utang na. Ay, na to kalimti na to imo. Uy, ikaw to imo uyab-uyab uy. Di ko ganan ato na uy. Sigurado ko na dili ganas papa nimo ato na. Ano na Eh, gwapan akong anak. Gwapan na sa akong anak. Gwapan na kay kanak ko eh. Magpangatog siya, liwat, gikas mama na. O sige na, nak, sina. Ato na niyong bunak eh. Ato na niyong bunak eh. Kanang ato na niyong bunak eh. Ato na niyong bunak eh. Maglinis na ka na. Kanang gawin na si. Kung ito na, Dudong Romel G na. Nana siya ko nak. Tarong nga, ba, entertain na, ba, anak ha? Sige, ma, sige, ma. Entertain na, ba, anak. Para dugangan ang isda, nak ba? Dugangan ang isa ka, bakit na? Ina nga pagkapinig bugwas. Sige. Tapos, sige, ano na ka? Dudong Romel G! Uy, eh. Ready na kaya akong anak, G! Karang siksik ang gisuot eh. Uy, siksik eh, Ala, G. ganahan ka gawa na to ah. Ay, sapa kay gipagapahan gid akong ayo akong anak unya kanang para malipay ang iyang papa unya ba kanang kan dugangi ba itong isda ha? Sige, sige. Sige, duganging isda ha? Kana, Sige, kana, sige, kana. sige. Ganahan ka ko, anak. Para maapil to iyang mga angkol ba? Iyang mga uyuan dito ba nga kanang wala gyud pa yung mga sudan ba maapil to iyang mga angkol dito ba dugangi ba to ha? Siksi man ka siya te. O siksik kay Ah, sige, dugangan Ako ko. ako yung gigolan sige pagapahan gid akong maayo Asa na siya, te? Nana, halina, halina, halina kay. Nara Oh. nara Lo, Romel. siksiha Ako, anak kay niya, Romel. uy. Oo, sige, uy, nak. Entertain na ba ya na si ayo si Dudong Romel Oo, na kay. ma, oo, ma. Magkuan ko hikay ko sa tong panihapon niya. Sige, ma. Na akong hikayon ang iyang isda na. Ah, sige, na. sige, ma. Entertain na ba maayo si Dudong ha? Biyahe na mi si ma oy. Ako na bahala Oh, sige dong ha, sige dong, sige dong, sige dong. Biyahe na mi si ma. Oh, sige dong. Siksiyo kay ni mo bana oy. Ako ah nakakaroon na. Maka-score na ko nimo. ah. Uy, kunan sa imo oy. Ka-score na gyud karon ba. Pagpuyo ba ni kunan sa imo ay kay. Yagis kay ka. May ko to si Pwede kay ganahan ko ato sa iya kay respeto to sa pagkababae. Ka-score na jud ko karon ba kay siksi kay ka. Ayo po. Alit diri come to papa. Ayo po ka. Ganahan nimo. Aw diri bi. Unsa man kaiba na nga nagdala naman kog isda. Isa ba ya kapamilyahan ninyong makakaon na to ha? Mo gini ko ganahan sa imo kay ang hiti kag isda oy. Ali na dire. Panagat na lang dito oy kay bawo kay kag isda. Sabak daddy. Ayo ba? Hindi ko ganahan nimo oy. Yagis kay ka. Bawo kay kag isda. Panagat na lang dito ka. oh. Pasalamat ba ya ka kay nagdala ba ya kog isda daghan kayo. Ang hiti kag isda oy, bawo kay kag isda. Panagat na lang dito Ali bi. na. Te! Te! Muli na lang ko te ay, binalang na akong isda. Alkansi maning isda ila dili ko ka-score. Te! Oh, dong. Sa ato dong. Ang binalang na akong isda te ay. Sa problema dong. Sa problema, magluto na ba ako? Ayaw, ayaw! Ay, napagluto, te! Bawiin na ako nito! Binalang na, te, muli ko! Alkansi kay kuan yung pormahan, te! Di ko ka-score! Ayaw ka balaka. Ako'y bahala na akong anak. Ayaw ka balaka lagi. Maka-score ko, te! Ay sus, ako'y bahala. Ako'y bahala na. Sige, te. Ayaw ka balaka. Ayaw sa kuha na imong isda kay. Nanato iyang papa karon. Unsa na kung ipakaon ito iyang papa karon? Malipay ka ito karon aning isda. Sige, te. Sige, Napay kilaw nga lami kaayo Basta lami. maka-score Lami kay ko, imong te, ha? isda. Lami kay imong isda dong. Sige, te. Lami kay imong isda dong. Sige. Tara, tara, tara. Nak, ayaw anak, nak. Ayaw anak, nak. Dawata si Dudong Romil, nak. Tanawa ganin ako. Tanawa nak ko. Magluto na bita karon sa papa nimo. Dili ka maluwis papa nimo nak. Ah, sige na lang ma. Ma Uy, oy. di ka pwera ba trabaho sa papa nimo karon dito sa uma dito sa Ilaya unya. Kanang kuan, una apay ko anak ko. Sige, dawato na Napay nato, ka ng kuan ako, napay ka ng kilaw nak ko. Nak lami kang kilaw nak, grabe ka lami ang kilaw nak. Sige, Napay ka ng napay bili nak, lami ka sa nak. Sige na kay magsabaw ko nak, magkilaw ko nak. Sige na, Papa ma. nimo nak ganan kay ani karon nak. Nakdawatas Dudong Romel nak. Ah, sige ma, ako nang dawaton ma. oy. Sige, dawatan ako, iba na. Sige Sige na nak, lagi man na siya nak. Utan man na siya nak. Dili pa gid laog nak unya kanang makakaon mabusog pa gid atong tiyan nak. Mabusog pa Sige, gid. sige, ma. Busog gid na. Wala na, Sige, ma. wala dawatan nak. Magluto na dito ma. kay- Bahala na diya nak ko kanang kuan nak kanang atiman ko na lang agwanta na lang na siya nak, bahala na siya diya nak. Uy, Sige, ma. Sige, ma. Ipa-score na lang ko na nak, ipa-score na nak diya nak. Diretso na nak. Ayaw na pagbaliban nak, ipa-score na nak. Ah, sige, Ipa-score na sige, nak. ma. Sige, ma. Magluto na dito ma. Kay Dong, gutom ko ma. dong. Te, ako na bahala Ikaw ni, na bahala sa mga anak ko. Ikaw na bahala dong, ikaw na bahala dong. Ikaw na nako, intrigo na nako nimo dong, intrigo na ako na nimo. te. Maka-score na gyud ko nimo karon iba na. Dugay na akong naghinam-hinam nimo nga matilawan ta ka. Mao na ning panahon.